kung nakasinati pa mo, kung nakasubay mo sa tuang mga pagtulunan, matag-una nga bersikulo sa 7 ka iglesia nga ato ang gibasa sa dihang gipahayag sa pagpadala ni Jesus og mensahe ngadto ni Juan nga sa mga nagdumala sa 7 ka iglesia, aduna kini mga pagpadayag mahitungod kang Hesus. Sugikan sa iglesia sa Efesos hantod sa Laodicea, aduna gayoy mga pahayag niya kung kinsa ang iyahang pagka-Dios, no? Kung atong makita sa Efeso, nag-ingon dinhi nga mao kini ang pulong sa nagkupot sa 7 ka bituon. Mao ni iyang gipadayag sa iyang kaugalingon si Jesu-Kristo mismo, nag-ingon niini nga naggunit ang kamot, naglakaw taliwala sa 7 ka lamparahan nga bulawan ug naggunit ang kamot sa 7 ka bituon. Ug atong tan-awon sa uban pa nga iglesia sa Smyrna, nag-ingon dinhi nga mao kini ang pulong sa sinugdanan ug ang katapusan, ang namatay ug nabuhi pag-usab. So mao ni usab ang pagpaila ni Ginoong Hesus niining maong iglesia. Ug kung atong tan-awon diri sa Sardis, nag-ingon usab siya nga mao kini ang nagpulong nga sa naghupot og 7 ka espiritu. Kung atong nahinumduman, ang giuna dinhi naggunit sa 7 ka bituon diha sa iyang tuong kamot, ug dinhi sa iglesia sa Sardis nag-ingon usab si Ginoong Hesus pagpaila pinagi sa mensahe nga ipadala ni Juan ngadto sa iglesia, ingon siya kini ang pulong sa naghupot sa 7 ka espiritu sa Dios ug sa 7 ka bituon. Ug atong tan-awon sa Philadelphia, nag-ingon usab siya nga mao kini ang pulong ni atong balaan ug matuod. Mao kini ang pulong niadtong balaan ug matuod nga mao ang nagkupot sa Yahweh ni David nga magbukas nga walay magtak-op sa walay makabukas. So dinhi sa iglesia sa Laodicea nga ato ang pag-isgutan karon sa bersikulo 14, nag-ingon usab siya diri. Mao kini akong basahon pagsugod ang 14 ug ningon dinhi ug ngadto sa anghel sa iglesia sa Laodicea isulat kini, mao kini ang mga pulong sa Amen, ang kasaligan ug tinuod nga saksi, ang sinugdanan sa mga binuhat sa Dios. So nahibalo man siguro mo nga matag-ampo nato, matag-unsay atong buhaton o labi na gyud ang kanang pag-ampo mga igsuon, ang katapusan gyud natong iingon, di ba? Amen. So nahibaw kita unsay gibot ipasabot ana. Kining amen ug sa English man so be it, no? Approved ta sa ato ang gisulti. Kung kita nag-ampo, mingon tag amen sa ato pa, katong atong pag-ampo, mismo kita giaprubahan nato kining atong pag-ampo para gyud sa Dios. Mao ni siya giingon dinhi, mao kini ang pulong sa amen. Unya makita sa nato ningon siya nga ang kasaligan ug tinuod nga saksi. Mismo si Ginoong Hesus nagpadayag din mga igsuon nga siya gayod ang kasaligan ug tinuod gayod nga saksi sa mga panghitabo ug sa mga butang nga gikan pa sa sinugdanan nga gibuhat sa Dios. So kung mauna sa wala pa ang kalibutan, diha na si Kristo. Diha na ang pulong uban sa Dios ug mismo ang pulong mao ang Dios. Ug ningon dinhi sa bersikulo 15, nasayod ako sa imong mga buhat nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Maayo unta og bugnaw ka pa o init, no? Kini gipasabot dinhi mga igsuon, kini metaphor lang ni siya, pagpasabot lang ni kun unsa ang klase sa mga tao nga naa sa Laodicea. Atong sigutan ang Laodicea, kining Laodicea mga igsuon, usa ni siya ka malambuon, usa ka adunahan nga lugar, naa tanan ang mga banking, finance, tanan naa sila'y mga gipangbuhat nga mga tambal alang sa mata. Naa sad ang eskwelahan, nindot kay nga eskwelahan dito alang sa mata. Diin mao ni ang nagproduce og tambal niini. Ug naghimo usab silang mga lino, mga nindot kay nga klase sa panapton nga ilang gihimo. Usog kun atong makita ang mga katawhan dinhi sa Laodicea, makaingon jud ka nga wa gini sila maglisod. Tungod kay makita nato sila nga wan gid sila sufficiente gyud ang ilahang mga resources. Og moingon kag kwarta dili na nila problema. Tungod kay
kasagaran dinhi mga dato ang nagpuyo nini, mga negosyante. Pero ang problema lang aning maong iglesia, ang lugar, kining Laodicea, ang wala ra gyud nila, kung mingo kananan nila tanan, kwarta, mga kabtangan, mga dadahan kay sila, apan ang wala ani nila mao ang supply sa tubig. Wala ni sila kaugalingon nga supply sa tubig nga ilahang magamit. So ang gihimo nila, naghimo silang mga aqueduct, no? Basta kanang aqueduct, mauna siya gihimo sa una, karon sa MC, tubo na siya. Pero sa una, maghimo silang mga aqueduct, katong mga kanal, nga ipagi nila bridge, kay para pagsuyo, pagkuha og tubig, nga inklinado siya rumudagan kung asa ang supply nga gikinahanglan. So sa Hierapolis, atong makita, nga ang supply dito sa tubig, init. Puno ni siya sa mga hot spring. So, abunda ni sila sa mga mainit nga tubig, diin mao sa gikuhaan sa Laodicea. Unya, sa pikas sad nga syudad, ang ilahas ng mga supply sa tubig, bugnaw usab kayo. No? Bugnaw kayo sila, mausab ang gisumpay nila diri nga, nag-abot sila diri sa supply diri sa Laodicea. So, ang mahitabo, ana, kung unsa kabugnaw ang tubig nga gikan dito sa Hierapolis, o sa usa ka lugar, nga ilang gisupply, pag abot diri sa ila, dili na siya bugnaw. Pag abot usab sa init nga tubig, nga gikan sa pikas nga supply nila, mag-abot na sila, unsa may resulta sa mag-abot ang tubig nga init ug ang bugnaw. Di ba mahimo na siya nga lukewarm. Ug sa kuan pa na, lain pang pinulungan ana, inadlaw. O sa lawom-lawom ana, dinagaang. Medyo init-init, medyo dili. Mao ni ingon dinhi sa pulong sa 15, sa bersikulo 15 nga, nasayod ako sa imong buhat nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Maayo unta ug bugnaw ka pa o init. So makaingon ka dinhi nganong maayo man nga bugnaw lang gyud ug dili ba init lang gyud siya. So atong makita dinhi mismo si Kristo nag-ingon dinhi sa 16, ug kay ikaw dagaang man lamang dili bugnaw ug dili usab init. Unsay giingon? Iluwa ko ikaw gikan sa ako ang baba. So dili gyud ay angay kani nag-metaphor ni sa ato ang pagtuo. Kung ikaw init kayo ang imong pagtuo diha sa Dios, ang imong pagpangalagad, grabe kay ka. Ug asa ang mga bulhaton tua ka. Mao na ang nagpakita susama nining init nga tubig. Ang init nga Kristohanon, grabe kay mga lagad. So kuhay usab ni adtong bugnaw kay nga Kristohanon nga wala gyud siya pagpakabana mahitungod sa mga pagtulun-an sa Dios. Zero. Wa gyud siya pagpakabana. Sama usab nining taliwala nga gitawag na to og lukewarm o inadlaw o dinagaang nga sila nakontinto na sila kung unsay nahibaw-an nila ni Kristo. Nakontinto na sila sa ilang kahimtang, ilabi na gyud nga ang maong dapit adunahan kayo na sila tanan. Unya nahibalo sila sa pagtulon-an ni Kristo. Apan kung tungod kay kontinto naman sila sa ilang kahimtang, wala gyud sila sa pagpakabana. Unya mao ni sila ang klase sa tawo nga lisod kay nimong pabalikon. Lisod kay nimong shiran sa gospel tungod kay sufficient na kayo ang ilahang kinabuhi. Moingon sila, ako okay ra ko basta mo tuo lang ko sa Ginoo. Pero ang nakalahi usab sa bugnaw kay ang init mo man ang dasig kay mga lagad sa Ginoo. Apan kining bugnaw nga wala gyud siya kahibalo mahitungod sa pagtulon-an sa Dios, ibutan nato kining mga pagano. Matud pa sa mensahe nga mas dali pa ni sila nga imong sharean sa gospel kaysa kining mga naa sa tunga-tunga nga mubalik og pagpangalagad sa Dios, nga mainitong pangalagad sa Dios. So mao ni ingon dinhi ang pulong ni Kristo nga maayo unta og bugnaw lang o kaha maayo la unta og init. So makita nimo nga do lagi kalainan sa mga pagtulun-an sa mga tao, no?
Ug dinhi atong makita dinhi nga aduna tay makutlo nga tulo ka pagtulun-an. Gingon dinhi ang una, gihatag ni Jesus, dingon siya si Jesus naghiling, no? Naghiling siya o nagdiagnose, no? Nagtitanaw niya ang maong lugar, gitanaw niya ang kasing-kasing sa mga tao, no? Diha na atong basahon ang 15 ngadto sa 17, bersikulo 15 ngadto sa 17 nagingon, nasayod ako sa imong mga buhat nga ikaw dili bugnaw o dili usab init, maayon ta og bugnaw ka pa o init. Ug kay ikaw dagaang man lamang dili bugnaw o dili usab init, iluwa ko ikaw gikan sa akong baba. Kay ikaw nag-ingon, ako dato, ako mauswagon, ug walay nakulang kanako, ug wala ka kahibalo, nga ikaw alaot, makaluluoy, kabus, buta, ug hubo. Kung kita'y nahimutang aning ilahang lugar, mga igsuon nga sufficient nga, naana nato ang tanan, nga gikinahanglan nato. Material nga butang, apan niya ay ilang pagtuon, ingon siya dinhi, nag-ingon ang mga taga Laodicea, nga ako dato ko adunahan ko. Ako mauswagon. Malambuon akong negosyo. Nag-ingon siya nga walay nagkulang kanako. Mismo sila nakakita silang kaugalingon nga wala gud sila nagkulang sa ilaha. Tinuod gud siguro sa material nga butang. Ningon pa gyud sila nga walay nagkulang kanako. Apan unsay gitubag ni Hesus sa maong pulong? Ningon siya, wala ka kahibalo. Wala ka mahibalo nga ikaw alaot. Sa iyang pag-ingon nga siya mauswagon, ang tugbang niyan, ang apulong ni Jesus ningon siya, wala ikaw mahibalo nga ikaw alaot. Sa pag-ingon niya nga dato, ningon ang gitugbangan sa Ginoong Hesus nga ibisan ikaw dato apan ikaw kabus. Ningon siya nga wala na ko'y nakulang kanako apan wala niya makita nga siya buta ug hubo. Puro ni mga sanglitanan mga igsuon sa kinabuhi ni mga tao nga naa dinhi. Busa atong basahon ang kondisyon, tanaw na to ang kondisyon ni mga tawhana, si Jesus naghiling. Gihiling ni Jesus ang kondisyon sa ilang kasing-kasing ug sa tibuok iglesia. Nagpasabot kini nga gitan-aw ni Jesus ang kahimtang sa maong iglesia. Unasayod ba mo nga wala gayoy makalingkawas sa mata sa Dios. Walay makalingkawa sa pagtagad ni Jesus. Iyang diagnose, iyang gihiling ang kasing-kasing sa matag usa og nakita niya sila nga dili bugnaw, dili init. Ang ilang pagtuo kun dili nagdagaang nga pagtuo og ang maong pagkondinar ni Jesus nagdala og makalilisang nga sangputanan. Tungod kay nakita ni Ginoong Hesus nga kini silang mga tawhan na wala na gyud sila'y pagtuo nako, wala na sila kadasig sa pagpangalagad kanako tungod kay kontento na sila sa ilahang kahimtang. Mao ni giingon dinhi nga nagdala kining maong pagkondinar nagdala og makililisa nga sangputanan. Sa maong panahon kung atong hisgutan ang tubig nga anaa sa room temperature o kanang ordinaryo nga tubig, mao nay dili sila makuyawan sila ni anak. Wa takibaw unsay kondisyon silang tubig pero giingon dinhi nga ang tubig nga naa sa room temperature kuha na siya mao na gitawag nato og lukewarm. Kontento na kayo ta, okay ra kay na. Ug ikaw naa sa imong kwarto bisag wala pa kay air condition, wala kay electric fan, naa ka sa room temperature lang nga dili jud kayo init, dili sad bugnaw. Chill ra gyud ka, okay ra gyud ka ni. Mao ni ang kahimtang nining mga tawhana. Mao ni ang giingon dinhi nga sa panahon ni atong panahon na ang room temperature nga tubig ang kainiton nga lukewarm na siya, mao nay delikado. Ang bugnaw nga tubig dagagikan sa tubod sa sapa ug ang init nga tubig sama kini sa giluto o gilimpyuhan o gipabukalan. So unsa may buhaton? Ang tubig nga gikan didto sa Hierapolis nga init kayo gikan sa hot spring pag-abot diri sa Laodicea, dili na siya init. Unya dili sa na siya mainit kung dili nimo ipabukal og balik. O dili nimo initon og balik. Sama na sa kinabuhi sa taga Laodicea nga ang ilang kinabuhi lukewarm na. Dili bugnaw, dili init na ang ilang kinabuhi pero wala sila'y gibuhat. Ang tubig dili mainit kung dili nimo painiton og usab. Sama usab
sa ilahang pagtuo ug sa ilang kinabuhi. Ug makita nato dinhi ang naa taliwala sa bugnaw ug init kadudahan ug posible nga magdala og sakit. Mao nang kinahanglan dunay i-sterilize na niya ang kanang init ug ang bugnaw sa imong buhaton panalitan na ang tubig dili na bugnaw dili sa init unsa may imong buhaton. Ug di man gani ni gusto ka moinom og init, pabukalan nimo. Kung gusto mo gani kang moinom og bugnaw, imo na siyang ibutang sa ref o pabugnawan o butangan og ice para matagamtam gyud nimo ang tambal sa kauhaw kung unsa man ang imuhang gipangita, no? Ang iglesia sa Laodicea dili mainiton. Dili bugnaw o kontento na sila sa ilang kahimtang, sa ilang estado. Dili sila mahinamon ang ilang emosyon sa mga butang Kristohanon. O bugnaw ang ilang kasing-kasing mahitungod ini. Wala gyoy pagpakabana, wala na sila gihimo tungod kay sila kontento na sa ilang kahimtang. Samtang si Jesus walay gihatag nga pagbadlong sa iglesia sa Philadelphia, wala usab siya gihatag nga pagpadayag sa iglesia sa Laodicea. So ato makita dinhi ang Laodicea walay gihimo nga dautan nga sarang badlongon apan ang problema lang ana nila kay kontento na sila sa ilang kahimtang ug nakalimot na sila sa ilang angay nga buhaton ug silang buluhaton labi na gyud ang pagpangalaga sa Dios. Ang iglesia nga naa karon nga sama sa Laodicea dili bugnaw dili init ug nagpadayon sa ilang walay pulos nga mga gipamuhat ug nagpadayon sa walay pag-unawna pagtagad sa ilahang mga membro. Mao ni nahitabo dinhi nag-iyahay na ni sila, no? Ug laing aspeto sa tinguha ni Jesus kun bugnaw o init ang iglesia may kalabutan sa pagsanong sa ebanghelyo. Kun bugnaw o init may kalabutan sa pagsanong sa ebanghelyo. No? Ang init o mainiton sa espirituhanong butang mao ni ang init nga bahin sa pagtuo sa usa ka tawo. Unya laom ang ilang pagpangilabot ug sila committed gayud sa pagtuo diha sa Dios. Ug sa samang higayon, ang bugnaw anaa sa kahimtang nga maapektuhan usab sila sa pagtuo sa uban nga mga katawhan ug dali ra sila nga mausab sa ilang pagtuo, dali ra sila masangyawan, dali na silang madala nimo sa pagtudlo nimo sa pulong sa Dios apan ang lukewarm o dagaang igo na lang sa ilang kahibalo ni Kristo. Wala na. Wala sila'y pagsukol, walay kulang. Sila igo na ang ilang pagtuo aron dili sila muapil sa mga kalihukan. Ang kamatuoran sa maong kahimtang lisod pag-usab kaysa pagkabig sa bugnaw nga dili motubo. Dili magtotoo. Mao ni ang mabugnaw dili magtotoo mo ni atong giingon katong mga pagano nga wala motuo sa Dios. Lisod kaayo pagkabig pagkabalik ani nila gawas niadtong bugnaw nga wala gyud sila nakatunan pa sa pulong sa Dios. So dinhi gihilagway ang pagkadagaang sa Laodicea sa pinadayag 16 nag-ingon, "Og kay ikaw dagaang man lamang dili bugnaw ug dili usab init, unsay buhaton? Iluwa o ikaw gikan sa kong baba." Niadtong panahon na may igsoon kun dunay mga selebrasyon, ilabi na gyud kaning mga relihiyosong kalihukan. Ang mga tao o gusto silang moinom og bugnaw, katog yung bugnaw kaayo makatambal sa kauhaw. Apan ang uban usab nga gusto moinom og init, katog yung pinabukalan nga tubig. Mao ni ang ilang gibuhat, wala sila mag-inom aniya ng gitawag nato og lukewarm o inadlaw. Dili gayud sila moinom sa lukewarm o dinagaang o inadlaw kay alang kanila wala kidi lami. Bisan kita og moinom ta na kanang inadlaw, moinom kag tubig, giuhaw ka, nya moinom kag inadlaw, wa gyud lami. No? Ang imnon usab sa katarungan nga basin nagdala kini og sakit. Sumahadlok sila ang nahitabo dai sa una mga igsoon kun dili gid eksakto bugnaw ang tubig or dili ba siya init kayo ang tubig. Diin gihimo ning metaphor sa atong pagtuog, pagpangalagad sa Dios. Ang delikado ang naa sa tunga basin og nagdala og sakit. Kay sa panahon sa una kun ang panahon bugnaw, mangita sila og init aron mainitan ang ilang lawas ug pagtagbaw sa silang kauhaw, kunting tugnaw moinom usab sila og init ug kunting tugnaw kunting init moinom sila og bugnaw aron matagbaw sila silang kauhaw. Panwala gayoy malingaw moinom sa inadlawng tubig o dinagaang o lukewarm. Walay malipay nga moinom sa inadlaw nga tubig. Ang Laodicea walay kaugalingon nga source. Ako nang giingon ganiha nga tubig nagdepende kini sa kasikbit nga mga syudad.
nga mao ang Hierapolis ug ang pikas nga syudad. So mao ni ang ilang gigamit nga nagpadala sila og naghimo sila nag-construct mismo nga pila ka hektarya, mga 11 kilometros ang usa, kapin pa nga sa pikas, gahimo na sila og aqueduct, no? Kana bang open na siya. Gaton tanawon sa picture. Ingon niya na ang ilang gibuhat, maghimo sila mga kanal o murag tunnel nga diin na may nagkuha dito sa source og tubig garon mo dagayday ug mudagan ngadto sa ilaha tungod kay wala sila'y tubig. Nining duha ka syudad, duha sad ka source ang ilang tubig, ang pikas bugnaw, ang pikas init. Mao na nigabot sa ilaha inadlaw. Diin mao ang nahitabo. Nahiuyon sila sa ilahang kahimtang, diin ang nahitabo nga ang mga tao usab lukewarm sila, dili sila init ug dili usab sila bugnaw. So usa kini makita niyo sa picture, usa kini kasubayanan sa tubig nga gikan sa layo, no? Gamit ining maong gi-construct nila. Mga sa ato ron dagkong mga tubo. Gitukod kini didkan sa Hierapolis palibot sa daghan hot spring. Mao nga daghan sila og supply sa init nga tubig nga mao ang ilang gi-supply sa Laodicea. Agi ni anang atong nakita sa picture. Inigabot sa Laodicea, mao na to kong giingon, inadlaw na, dili na mayong imnon. Unya mao na ilahan na sang pabukalan. Busa kinahanglan ila kining initon o kay ipabugnaw aron magamit para sa ilahang konsumo. Ang lukewarm o dinagaang nga relihiyosong kinabuhi, mao ni gi-reflect ni mga igsoon. Ang lukewarm nga relihiyosong kinabuhi sa mga taga Laodicea nakahimo nga mibati si Hesus nga iyang isuka gikan sa iyang baba ang iglesia sa Laodicea. Kay wala na ilami ang ilahang pagpangalagad sa Dios. Lukewarm, dili sila init, dili sila bugnaw. Mao nga nakabati nga si Hesus sa iyang isuka gikan sa baba ang iglesia sa Laodicea. So, ug atong tan-awon ang analogy sa evangelism, ang kadtong mainiton ang espiritu moapil diha sa ilahang pagtuo. Ug katong bugnaw adunay kahigayunan usab nga maimpluwensya ni adtong nag-ebanghelyo o katong mga nag-evangelize og mga tao. Apan ang kanang dinagaang dili maayo nga kondisyon sama sa naa na sa bugnaw, igo na lang mahibaluan mahitungod ni Hesus. Ug mao na diha nakutob ang ilahang kinabuhi. So sa paglantaw ni Hesus, mas maayo pa ang espirituhanong kabugnaw, nakakuan mo espirituhanong kabugnaw, kanang wa gyud sila alamag, wa sila nahibawan o kadunay nahibawan apan ibalik sila sa ilahang unang kinabuhi nga nahimo na silang bugnaw. Ningon dinhi nga ang paglantaw ni Jesus maayo pang espirituhanong kabugnaw kay mas makahibalo pa sila sa pagtawag sa Dios. Ingon ana ang nahitabo. Apan ang Laodicea diin nahimo silang lukewarm, dili init dili bugnaw, nakalimot na sila sa pagdala o pagtawag sa Dios. Dili kadudahan, no? Nga ang mga adunahan, mga bankers ug membro sa mga iglesia ug madagayaon silang mitampo sa mga pagtabang sa iglesia. Apan bisan unsa kalambo sa maong iglesia, ang iglesia sa Laodicea spiritually bankrupt. Wala gayud sila'y napundo sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Nagpatigbabaw ang ilahang pagpundo o pagtigom sa mga butang alang sa kalibutan, ang mga material nga butang, apan ang butang nga alang sa langit, ang langit ng mga pagtigom sa mga butang o mga bahandi, wala gayud nila buhata. Nagdahom ang Laodicea nga wala sila gikinahanglan, apan sa tinud anay sila nakinahanglan ug usa ka butang diin si Ginoong Hesus lang ang makahatag. Sama usab kanato dinhi sa atong iglesia nga moabot ang panahon nga okay ra ko o kanang waliha di na ako kay okay ra ko ila na, no? Pan atong makita dinhi nga doon nagi usa ka butang nga wala sa atong kinabuhi nga dili gayud nato makabot, dili nato mabayran og salapi kundili si Ginoong Hesus mismo nga atong gikinahanglan tungod kay siya ang tanan alang kanato. Mao ni ang nakalisod dito sa Laodicea mga igsoon kay wala na gyud nila makita uunsa kadako uunsa kabililhon ang mismo ang presensya ni Ginoong Hesus.
Nagdahom ang Laodicea nga wala sila gikinahanglan, apan sa tinud-anay nagkinahanglan sila ni Ginoong Hesus. Diin nga maoy makahatag sa tinud-anay nga kalipay ang tanan nga bahandi nga naa sa iglesia og nagbato ni alaot. Ang pasabot ni mga igsoon nga wala gayoy kalipay nga mapalit sa salapi. Kundo naman tayo mahisgutan o minumduman nga kalipay mapalit sa salapi apan lumalabay lamang, temporaryo lamang na. Apan ang kalipay nga atong gipasabot nga dili kabayran og salapi mao ang presensya ni Ginoong Hesus sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Mao na usa ka bahandi nga atong gikinahanglan ni kalibutan nga makabaton kita niini mga igsoon tungod kay importante kini samtang ani pa kita sa ibabaw ning kalibutan. Sa pagtanaw ni Hesus sa mga iglesia makaluluoy, pasabot miserable. Posible nga naa kay daghang kwarta og mga material nga butang apan miserable ang imuhang kinabuhi. Si Pablo nagsugo ni Timoteo sa pagpahimangno sa mga membro sa iglesia nga uhaw sa salapi, mga Kristohanon nga sila nahulog o mahulog sa litag sa daghang binuang o makadaot nga tinguha nga maoy makapabanlod sa tawo ngadto sa kadautan o kalaglagan. Mao ni giingon ni Pablo ngadto ni Timoteo, atong basahon mga igsoon aron atong maklaro. Sa Timoteo 1 Timoteo 6:9 unsay giingon dinha atong basahon. Mingon dito si Pablo, apan sila nga maikagon nga mahimong dato mga hulog ngadto sa pagpakasala, ngadto sa laang, ngadto sa daghang binuang ug makadaot nga mga pangibog nga nag-unlod sa mga tao ngadto sa pagkagunob ug sa pagkalaglag. Kining mensahe mga igsoon dili lamang ni sa usa ka tawo, dili lamang ni sa usa ka pundok, kundi mensahe ni natong tanan tungod kay moabot gid ang higayon nga mo makahuna-huna kitang ini nga mo sentro na lang yun ang atong kinabuhi, atong kasing-kasing ngadto sa material nga butang ilabi na gyud sa salapi. Dili daotan ang madato, kisa may wa mangandoy. Dili daotan og daghan kag salapi, kisa may dili ganahang daghang salapi. Apan ang importante nga ang imong gugma wala dito sa salapi. Mauna ang daotan. The love of money, it's not the money itself ang daotan, kay ang kwarta gikinahanglan nato, mataglihok nato kwarta, palitag bitsin, palitag asin, bisag unsa kagamay hantud dagko, naginahanglan tag kwarta. Ang giingon dinhi nga ang kwarta mo'y makadaot, dili makadaot ang kwarta kundi ikaw mismo ang nagdaot sa imong kaugalingon tungod kay imong gugma ana didto sa bahandi. So kung ang imong kasing-kasing ana sa imong bahandi, wala na gyud ang imong kasing-kasing ngadto sa Dios. Gilaw sab ni Jesus ang mga kabos sa espiritu nga iglesia sa Laodicea nga giingnan niya buta ug hubo. Wala nila makita ang ilang pagkinahanglan ni Kristo. Naghimo sila og mga tambal, inila nga tambal alang sa mata nga makapauli sa imong pananaw apan giingnan sila ni Ginoong Hesus nga kamo buta. Ngano man? Tungod kay ang ilang tambal nga gihimo dili gyud maoy linto nganay sa imuhang pagkakita sa espirituhanong mga butang. Ang imong gikinahanglan mao si Kristo. Mao nagingnan sila, naamo ng mga tambala, maayo kay na para sa mata apan kamo mga buta. Wa mo kakita kun unsa gyud ang importante. Wala nila makita ang ilang panginahanglanon ug pagsalig sa Dios ug pagsangyaw sa pulong sa Dios niadtong nangawala. Ang importante nga ang mga kalag atong tan-awon nga hibaw mga laglag na kundi nato siran sa gospel kinahanglan atong ablihan ang ato ang kasing-kasing alang kanila. Wala sila niini nga pananaw, mao nagingon sila hubo. Bali nga pagsaway ngadto sa siyudad sa Abunda sa pag-export og wool nga hinimo mga sinina. Kani silang siyudad na mao sa nag-export og mga nindot kay mga sininaon katong gitawag nag wool og linen, mga mahalo na sila. Pero unsay giingon ni Ginoong Hesus, anaa mo anang mga produkto apan kamo hubo. Malaw-ay nga pagkahubo ang inyohang kahimtang. Dili makatabon ang ilahang gihimo nga bandi tungod kay ang mga gihimo nila mga sapot, ang mga wool og linen dili makatabon kanila kay ang ilang giingon, ang giingon ni Ginoong Hesus dinhi hubo ka sa espirituhanon nimo nga sinina. Mao nang mitanyag dinhi si Hesus sa simbahan. Si Jesus nagtambag, nagingon din agig tubag sa iglesia sa Laodicea nga mapahitason nga pagtan-aw sa kagalingon. Gitambagan kini ni Jesus nga mopalit og purong bulawan.
Ningon siya dinhi mopalit og puro nga bulawan gikan kaniya. Nagtanyag usab siya sa simbahan nga puti nga mga bisti ug pahumot sa mata. So iyang gitugbangan kung unsa ang naa sa Laodicea. Kung atong tan-awon sa bersikulo, atong basahon pagbalik ang bersikulo 15. 18, ningon dinhi. Busa tambagan ko ikaw nga gikan kanako magpalit ikaw og bulawan nga lunsay sa kalayo aron madato ikaw ug ang puting bisti ang imong ikasulob dili madayag ang imong pagkamakauulaw sa imong pagkahubok ug tambal nga idapat sa imong mga mata aron ikaw makakita. Kaning tulo mga igsuon kaning wool kaning ilahang tambal sa mata o ilahang mga uban pang patigayon mao ni nakapalambo nini mga syudad apan gitan-aw kini ni Ginoong Hesus nga dili na mao ang inyong gikinahanglan. Palit kamo nako og bulawan nga lunsay aron kamo madato. Bulawan nga gitistingan sa kalayo. Unsa may gipasabot ini? Mao ni ang ato ang mga buhat nga gitistingan sa Dios, ang atong pagpangalagad sa Dios nga gitistingan sa Dios kung tinud-anay ba gyud kita nga nangalagad alang kaniya o nangalagad lang gyud ta kay haron ingnon ta nga nangalagad sa Dios. Mao ni gingon nga kinahanglan atong mga buhat tistingan na test of fire gyud siya kung tinuod ba gyud kana kay ang dili tinuod masunog ang tinuod kana mupatigbabaw gayud kung unsa ang imong gibuhat alang sa Dios. Walay maayo nga buhat nga makaluwas pan ang pagbuhat og maayo bunga na sa imong kaluwasan. Mao nang importante kayo nga atong tan-aw ng atong kinabuhi sa matag karon ug unya nga kung anaa pa ba kita sa eksaktong dalan diha sa pagsubay sa atong kinabuhi ngadto ni Kristo. Bulawan, bisti ug tambal sa mata mao ang punang export sa Laodicea. Gihubit kini ni Apostol Pedro ang pagtuo nga giaprubahan sa pagsulay sa kalayo nga mas bililhon kaysa bulawan. Matud sa pasauno Pedro City nag-ingon aron nga ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labaw pa kabililhon sa bulawan nga madugta nga sulayan pinagi og kalayo musangput ngadto sa pagdaig ug paghimaya ug pagpasidungog inig padayag unya kang Kristo Hesus. Ang atong mga gihimo mga igsuon sulayan kana tistingan kana. Tistingan na sa Dios kung tinud-anay bagayod. Ang mga taga Laodicea nang hambog sa ilang bahandi. Apan nakinahanglan sila og tinuod nga pagtuo nga mas bililhon pa kaysa material nga bahandi. Mao na gipangita sa Dios. Ang syudad gibantog sa ilang paghimo og mga wool kanang mga sinaw kayo nga mga panapton. Apan si Jesus nagtanyag sa membro sa church sa puti nga bisti nga mutabon sa ilang espirituhanong hubo. Ipasabot ini nga ang puti nga bisti mao ni nagpakita kung unsa ka kalunsay diha sa mata sa Dios, kung unsa ka kamaayo diha sa mata sa Dios, kung unsa ang imong kinabuhi diha sa mata sa Dios. Mao nagingon niya nga kinahanglan kamo nga magsulob og puti nga bisti gikan kanako nga mutabon sa ilang espiritu o sa inyong espirituhanon nga hubo, no? Hubo nga lawas. Busa sila sa espirituhanong realidad. Kalibutanong kalipay ang ilang gifocus. Kalibutanon tanan ang ilang gifocus. Nagtutok na sila nining mga butang nga makaalang lamang sa ilang kaugalingon. Nahimo silang nailhan sa tibuok rehiyon tungod sa mga tao ug tambal sa mata. Mao to katong giingon ako tong eye salve katong ointment nga para sa mata. Naila sila ug naa diha ang eskwelahan niini sa medisina nga mao ni ang nagproduce ni mga tambal. Mga makaayo sa sakit sa mata apan dili makaayo sa espirituhanong pagkabuta. Kung ang Laodicea mo gamit sa tambal sa mata nga gikan ni Hesus, kun mo gamit pa unta siya sa tambal alang sa mata nga gikan ni Hesus, makita unta niya ang iyahang pagkadagaang ug ang iyahang pagkawalay pulos. Gipahimong nuan sila ni Hesus nga kinahanglan ikaw maghinulsol. Gingon dinhi, pagtarong sa ilang pamaagi ug paghinulsol. Gitawag ni Jesus ang Laodicea nga ayuhon ang ilang pamaagi ug ang kasing-kasing nga maghinulsol. Kinahanglan nga dili sila magpadala sa kaluya ug ilang ibalik ang ilang relasyon ngadto sa Dios. Ang pangutana,
Kumusta man ta? Kumusta man ang pagtarong sa ato ang pamaagi sa atong kinabuhi? Kinahanglan atong hinulsulan ang atong mga sala nga nahimo. Tungod kay ang Laodicea sa luyo sa ilang pagkadautan, makaluluoy, buta og hubo nga kahimtang. Apan bisan pa man ini mga igsuon, gihigugma gihapon sila ni Hesus. Ngano man tungod kay gi-invite pagid sila ni Hesus, nag-imbitar pagid si Hesus nga palit dining bulawan nga lunsay, pagsulob og sapot nga bisti nga puti aron matabunan ang imong pagkamalawa ay yung hubo. Sama usab sa atong iglesia. Nahibalo taon say maayo unsay dautan kay dagko naman ta. Apan dili nato mahibaluan ang butang nga espirituhanon nga wala na ta masayod, nga wala na di ay ta magsunod sa ato ang mga pagtulun-an sa Dios. Dili nato na satul kay na siya mga igsuon. Naata dinhi nangalagad sa Ginoo, naata dinhi nagsangyaw sa pulong sa Dios. Pandili nato makita kung unsa gyud ang gitan-aw sa Dios diri sa ato ang kasing-kasing. Kay mahimo nato nang ililong sa uban apan ang kasing-kasing mo itan-awon sa Dios, mahibaw-an kung unsa ka, kinsa ka ug unsa na ang imong kahimtang sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Usahay gamiton sa Dios ang lisod nga pagsulay ug mga balatian aron pagdisiplina sa iyang mga makasasala nga anak. Gamito niya ang kalisdanan, gamito niya ang mga suliran, apan iya kining himuon, isip mahigugmaon nga mahan. Kung kita gidisiplina mga igsuon, hamubo lamang, apan iniglabay niini, imong matagamtaman ang kalipay nga dili kabayran og salapi, ang kalibay nga dili mahatag sa kalibutan, ang kalipay nga dili matukib sa alimpatakan sa usa ka tawo, ang kalipay nga gikan sa Dios nga ihatag diha kaninyo. Mao na nga kung doon na may mga balatian nga moabot ka nato, dili kita magpakawala sa paglaom. Kay kini gihimo sa Dios tungod kay doon natay nahimo nga sala, doon natay nahimong makasaypanan aron lamang kita makamatngon ug mahibalik ngadto kaniya tungod kay ang atong Dios Amahan nahigugma pag-ayo sa iyang katawhan kay atong makita ug naaprubahan ug ato na gyud nakita sa atong mga mata nga gipadala niya si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan tungod sa iyang kadakong gugma. Tanaw nato sa Hebrewanon 12:10 nag-ingon, kay sila nagpanton kanato sulod sa mubong panahon lamang sumala sa ilang gipakamaayo, apan sila nagpanton kanato alang sa atong kaayuhan aron kita makaambit sa iyang pagkabalaan. Maunay pagpanton sa Dios nga gihimo sa mga Kristohanon aron makaambit sa iyang pagkabalaan. Dinhi iyang gipatin-aw nga ang amahan mo disiplina sa mubong panahon lang. Alang sa ilang kaayuhan, dili kaayuhan sa amahan nga nadisiplina apan alang sa kaayuhan sa gidisiplina. Apan ang atong amahan sa langit nagdisiplina kanato alang sa atong kaayuhan. Aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan, dugang pa bisan sakit ang disiplina, dili kini mula nato dugay ug magdala kini kanato ngadto sa pagkamatarong. Mao nay nakanindot sa disiplina nga gihatag kanato sa Dios, nagdala kanato ngadto sa mga pagkamatarong. Hebrewanon 12:11 nagingon, sa pagkakaron ang tanang pagpanton daw dili makalipay, hinuon makaguol kini apan sa kaulahian kini mamunga og kalinaw og katarong ngadto kanila nga nagmatuto pinaagi niini. Kisa may nagmatuto kamo ang mga Kristohanon. Kung kita disiplinahon, ayaw guna na ang kita gisalikway sa Dios. Dili na mao mga agsuon. Hinuon siya naggahin og panahon alang sa atong espirituhanong pagtudlo. Mao ni ang pamaagi niya sa pagtudlo nato sa espirituhanong aspeto sa atong kinabuhi. Ang iyang katuyuan dili nga kita makatagamtam og kapait apan aron kita mahimong maayo. Aron kita mahimong bulahan. Mao na nga sa ikatulong nga punto nga gingon ni Hesus. Si Hesus nag-imbitar. Pinadayag 3:20-21 naging tanawa, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kung may magkatalinghog sa akong tingog mo abli sa pultahan kaniya musulod ako o makigsalo ako uban kaniya ug siya uban kanako. Ang magmadaogon tugutan ako nga malingkod sa paglingkod sa akong trono uban kanako. Ingon nga ako nagmadaogon ug milingkod uban sa akong amahan diha sa iyang trono. Unsa bigi pasabot ining 20?
Ningon si Jesus, tanawa, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kung may magpagtalinghog sa kong tingog ug moabli sa pultahan, kaniya mosulod ako og magkigsalo ako uban kaniya ug siya uban kanako. Apan ang giingon nining pagtulunan nihatag ni Jesus nga siya nag-imbitar. Pero siya ay nanuktok. Siya ay nanuktok. Nag-imbitar siya sa matag usa nga kasing-kasing, gituktok niya ang pultahan sa atong kasing-kasing, nag-imbitar siya kanato nga kita muabli sa atong kasing-kasing ug atong pasudlon sa Ginoong Hesukristo nga magpuyo siya permanente sa ato ang kinabuhi. Mao nay katuyuan niya nga diha nag-imbitar siya, mutuktok siya. Apan hinumdumi mga igsoon ang iyang pagtuktok, dili na siya mamugos kundi pasudlon. Moabot usab ang panahon ang punto nga dili na sad siya manuktok tungod kay nibiya na siya kanato. Apan mao na ang atong hinumduman nga sa panahon nga kamo o kita makabati sa pagtuktok sa Dios sa pultahan sa atong kasing-kasing. Dawata ang iyang imbitasyon, pasudla siya, abli ang ganghaan sa imong kasing-kasing aron siya magpuyo diha uban kaninyo. Hinumdumi nga si Jesus nagbarog gawas sa pultahan sa iglesia. Si Jesus nagbarog gawas pultahan sa ato ang kasing-kasing. Naghulat siya mga igsuon nga kita abli ug siya ato ang pasudlon. Dili na siya mamugos, dili na siya mangguba sa balay, atong balay haron lang siya makasulod. Bisan pag maayo ang iyang katuyuan, dili gid siya mamugos. Maghulat gina siya nga kita mo abli ug ang atong pag-abli nga ato usab nga gidawat siya sa ato ang kasing-kasing diin sa tibuok natong kinabuhi ato siyang gihimong Dios ug manluluwas. Lucas 24:28 ngadto 32 nag-ingon, og nagakaduol na sila sa balangay, mao ni ang sugilanon sa imbitasyon ni Ginoong Hesus sa duha niya ka apostoles. Sa dihang nagkaduol sila sa balangay nga ilang gipadulngan, gipasabot niya nga daw mo padayon siya sa unahan, mao ni si Hesus. Apan gihawiran siya nila nga nag-ingon, pabilin uban kanako o kanamo kay hapit na ang gabi ug tapos na ang adlaw, busa misulod ug mipabilin uban kanila. Unong sa tadiha ningon dinha nga ningon dinhi nga daw mo padayon siya sa unahan. Miduol siya ni atong duha nga naglakaw sa dalan sa Emmaus or sa Emmaus, unya padayon siya sa unahan ug ningon siya nga nakita nilang murag padayon siya pero gabi na. Apan unsay gihimo sa duha, gihawiran siya, gingnan siya nga pabili na kay gabi na. Susama usab ni sa atong kinabuhi. Padayon ta sa nagtambong na sila diha sa kananuban kanila, siya mikuha og pan ug nagpasalamat kini iyang gipikas-pikas ug gihatag kanila. Sa nagtambong sila sa kananan uban kanila, siya mikuha og pan ug nagpasalamat ug kini iyang gipikas-pikas ug gihatag kanila. Sa nagtambong siya sa kananan uban kanila, mao ni iyang gihimo, nagpasalamat o kini iyang gipikas-pikas o gihatag ngadto kanila. Dinhi pa nakita sa maong mga apostoles ang gihimo ni Ginoong Hesus sa katapusan niyang panihapon. Kung ang iglesia sa Laodicea niimbitar ni Hesus, dili gayud kadudahan nga siya musulod sa iglesia, apan ang iglesia sa maong dapit, ang iglesia sa Laodicea wala mo pasulod kaniya. Mahitabo usab ni kanato nga sa panahon nga mutuktok si Jesus sa atong kasing-kasing, unya dili kita manumbaling, dili usab na siya mamugos ug mulakaw ra usab na siya. Nya inig-abli na nato, wala na ang atong Dios. Sama sa Laodicea, si Jesus andam nga mapasig-uli ug ibalik siya sa maayong kahimtang. Sa ato na nakita, nagbaliwala na gyud ang iglesia bahin sa Dios, wala na gyud sila magtuman sa pagtulun-an ni Kristo. Apan niingon dinhi sa Laodicea, si Jesus andam nga mo pasig uli ug ibalik siya sa maayong kahimtang. Apan kinahanglan nga ipakita niya ang iyang pagkaandam ug pagtuman sa Dios. Gitagaan kita kahigayunan sa Dios nga kita mahibalik ngadto kaniya. Kung kita nahimtumpawak na kita sa bungaw sa kalautan, adunay kasing-kasing nga atong Dios nga kita kuhaon. Apan ang iyang giingon dinhi nga ipakita usab nato unia o kinsa man ang giandaman nini nga ikaw andam na sa pagtuman sa Dios. Mao na ang importante nga atong buhaton.
Ug si Jesus mipadayon siyang saad ni adtong musanong. Ug atong tanaw sa pinadayag 3:21 nag-ingon dinhi. Ang magmadaogon tugutan nako sa paglingkod sa akong trono uban kanako. Ingon nga ako usab magmadaogon ug mulingkod uban sa akong amahan diha sa trono, sa iyang trono. So bisan si kinsa nga musanong og puno sa kaaghop nga modawat og moabi-abi kaniya og maghinulsol hatagan niya og dungog o iyang pasidunggan og mulingkod og iyang palingkuron uban kaniya didto sa trono sa iyahang amahan. Kinsa katong malahutayon, kinsa katong magpapadayon, kinsa katong magpabilin diha nga matinud-anon sa Dios, palingkuron niya diha sa trono sa iyang sa kilid sa trono sa iyang amahan. Ingon niya na ang pasalig sa Dios kanato, no? Ingon niya sa Hebrewanon 8:1, karon ang tumong niining tanan namong gisulti mao kini. Aduna kitay labawng pari, pangulong pari nga naglingkod sa tuo sa trono sa halangdon didto sa kalangitan. Si Ginoong Hesus mismo mao ang atong halangdon nga pari nga naglantaw, naghimo og mga butang, nagtan-aw sa kayuhan sa mga katawhan nga aron kinsa katong magmalahutayon, kinsa katong magapadayon, kinsa katong mga kasing-kasing nangalagad sa Dios nga nagsubay kayo sa iyang mga pagtulunan nga nilahutay palingkuron didto sa trono sa iyang amahan. Kini nagpasabot nga si Jesus sa iyang posisyon nga naglingkod sa tuong kamot sa iyang amahan ngadto sa langit, mao ni ang gipakita dinhi nga ana ako dinhi ug kisa katong malahutayon uban mo kanako mulingkod kita sa trono sa akong amahan. Apan moabot ang panahon nga si Jesus mobiya sa iyang trono sa langit ug mulingkod sa iyang trono dinhi sa kalibutan. Mato pa ni Anghel Gabriel niingon siya kang Maria nga ang bata nga si Jesus katong pagpanamkon ni Maria ang pagkatao ni Jesus panamkon niya og dayon pagkatao ni Jesus niingon si Anghel Gabriel niingon siya nga si Maria nga ang bata nga si Jesus mahimong bantugan ug tawgon nga anak sa labang makagagahom ug ang Dios maghatag kaniya sa trono ni David ug magmando siya diha sa balay ni Jacob hangtod sa kahangturan ug walay katapusan ang iyahang gingharian. Unsa may gipasabot niini? Ang kining gisgutan dinhi nga trono ni David ug balay ni Jacob ug mando siya hangtod sa kahangturan ug walay katapusan sa iyang gingharian. Nagpasabot ni mga igsuon nga si Ginoong Hesus manaog muanhi dinis kalibutan aron kita maglingkod usab sa tuo niyang kamot. Lucas 1:32-23 nagingon, mahimo siyang bantugan og tawgon nga anak sa labing halangdon ug ihatag kaniya sa Ginoo sa Ginoong Dios ang trono ni David nga iyang amahan ug iyang harian ang balay ni Jacob hangtod sa kahangturan ug walay katapusan gayud ang iyang gingharian. Dili kadudahan nga ang mga nagmadaogon nga naghinulsol sa Laodicea, kaning iglesia sa Laodicea, ang mga nagmadaogon, ang naghinulsol nga may balik sa Dios, makapaabot og pribilehiyo nga mauban ni Hesus sa pagdumala sa gingharian sa Dios. Ang mensahe nga bisan pa kung unsa na nato kadautan, kung unsa man ang atong pagpasagad, kung unsa man ang atong pagbaya sa atong kinabuhi ng Kristohanon, si Kristo nagsigig paabot gihapon nato nga kita mubalik kaniya aron mauban kita nga magbadaogon diha unya sa katapusang adlaw sa atong kinabuhi. Pinadayag 3:14-22 mo ni ang final nga mainito nga mensahe ni Jesus nga gi-address niya ngadto sa Laodicea. Atong nakatunan nga ang Laodicea usa ka iglesia nga dili init, dili bugnaw. Unya usa pagyud andakan, hambugiro ug nagsalig sa kaugalingon. Nang hambog kini sa iyang bahandi ug wala na gikinahanglan. Wala na sila gipangita panglain, wala na gikinahanglan. Apil ang wala nila pakinahanglan sa Dios. Apan ang iglesia naglimbong lamang sa ilahang kaugalingon na mahitungod sa espiritual siya usa ka alaot, makaluluoy, pobre ug hubo. Si Jesus nagahawag sa mga iglesia sa pagbalik kaniya sa dihang nagbarog siya sa gawa sa iglesia ug nag-imbitar nga kinsa katong makadungog sa iyang tingog ug moabli sa pultahan ug moabi-abi kaniya. Mao ni ang kahimtang sa Laodicea, mao ang iglesia sa pito ka ang iglesia mao ni ang iglesia sa pito ka iglesia nga wala gyud makadawat og pagdaig, wala usab makadawat og pagsaway. Tungod kay ilang kahimtang ug sa tawhanon pa wala nay paglaom. Sardis adunay maayong reputasyon apan patay ang espiritu. Philadelphia adunay maayong oportunidad sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug nagtipig sa pulong ni Kristo ug nagpabilin nga matinud-anon kaniya. Si Jesus misaad paghatag og ganti nining mga iglesia nga nagmadaogon.
Mao nang akong pagampo ug pangandoy nga kita mahimo kitang sama sa iglesia nga nagpabilin ang Philadelphia, nagpabilin diha nga matinud-anon ni Kristo. Bisan pa magamay na lang nabilin nga gahom nila, nagpabilin sila matinud-anon ni Kristo ug ila kining gipadayon ang pagpangalagad sa Dios ug wala gyud pagundang nga pagsimba pagdaig sa buhi nga Dios. Laodicea magarbuhon sa iyang bahandi apan ang espiritu gadagaang lukewarm ang kinaiya nga gidumta ni Hesus ug ginaot pa unta ang atong kinabuhi dinhi mo ang atong iglesia nga gitawag natong NRE nga dili mahisama sa Laodicea nga nahimo na kitang lukewarm na natas taliwala dili na init ang ato ang pagpangalagad sa Dios, dili sa bugnaw, lukewarm. Misaad siya nga mo fellowship ni atong iglesia nga maminaw sa iyang tingog ug mo abi kaniya. Ang Laodicea ang bugtong iglesia nga wala gid makadawat og pagdaig ni Hesus. Ang pangutana, ang atong iglesia dinhi sa NRE, kumusta naman? Anaa pa ba nato ang side ni Jesus Christ? Anaa pa ba nato ang kadasig? Anaa pa ba nato ang kainiton sa pagpangalagad sa Dios? Atong nakita ang 7 ka iglesia nga managlahi ang mensahe, adunay iglesia nga patay, adunay iglesia nga walay gugma, o kining katapusan nga Laodicea o sa ka iglesia nga wala nagyoy pagpakabana sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios. Akong pagampo mga igsuon nga kitang tanan magpakabana sa ato ang katuyuan dinhi sa maong iglesia nga mao ang pagpag-alagad nato sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesus. Magpabilin kitang matinud-anon dili lamang sa atong kusog, dili kita makahimo niya na apan pinaagi sa grasya sa Dios mahimo na nato tungod kay kita naghinalig sa iyahang buhat didto sa cross. Amen. Ingon ni ana ang atong makita nga mensahe sa maong mga iglesia. Walay iglesia nga susama og mensahe, walay iglesia nga susama og pangitabo. Sama usab dinhi sa atong iglesia, walay susama nga iglesia nga sama nini nga gitipigan diha sa mga pako sa Dios. Giproteksyonan sa iyang gamhanang mga kamot. Nagpanglihok ang grasya sa Dios nini mga iglesia, busa kita magpabilin nga matinud-anon o kita magpabilin sa ato ang pagtuo diha sa ato ang Dios, nga mao ang atong Dios nga buhi dinhi sa NRE. Amen. Ampo ta. Lord, salamat sa imong mensahe nga imong gihatag. Salamat Ginoo Dios nga ikaw gayud ang Dios nga buhi. Ikaw ang Dios nga mahigugmaon. Ug ikaw usab ang Dios nga nagtipig kanamo Ginoo. Imo alamang kaming angayan Ginoo Dios pinaagi sa imong gugma ug grasya alang sa matag usa. Ug nagampo kami Ginoo nga pinaagi nining maong mensahe nga mo nakutlo tuguti amahan nga ang among pagkatao, ang among pagkakulang, ang among pagkahuyang mahimo kining lig-on diha kanimo nga kami magapabilin sa pagpangalagad kanimo nining maong iglesia. Amo kang gidayeg, amo kang gituboy Ginoo tungod kay ikaw man ang Dios nga ngayan ining tanan. Lord, nagampo kami Ginoo nga amo kining ma-apply sa among kinabuhi. Ug ingon man ako nagampo Ginoo sa tanang katawhan nga niya karong orasa Lord ini sa mong iglesia nga ikaw Ginoo patik sa ilang alimpatakan, musilsil sa ilang alimpatakan ug ilang ipabilin sa ilang kasing-kasing ang mga pagtulun-an nga diin makahatag kini ug pagdaig pagsimba kanimo, mga pagtulun-an nga sarang nga namong mahimong hinagiban sa amo unyang pag-atubang sa mga kalisdanan nga umabot Ginoo. Lord, nagampo kami Ginoo Lord God nga ikaw lamang matuboy, ikaw lamang madaig, masimbag may maya. Iyang pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Amen.